Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo uban sa mahal nga Birhen Maria nga gihandom nato nining maong misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan, panalipod batok sa mga katalagman sa tanang katawhan, labi na gyud sa mga lugar nga karon nagantos na sa tumang kalisod ug mga kalisdanan, labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo kanunay ang atong mga benefactors o donors nga nagsigig tabang sa atong mga panginahanglan dinhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa mga igsuon, ayaw kamo pagsimba sa mga Dios-Dios. Gisulti ko kini kaninyo, kay kamo mabuot man, kamo na'y mahibalo sa pagtimbang-timbang sa akong gisulti. Ang kupas sa panalangin nga tungod niini, gipasalamatan nato ang Dios, dili ba kini pakigambit manato sa dugo ni Kristo, inig-inom nato gikan niining kupa? Ug dili ba kini pakigambit manato sa lawas ni Kristo, inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan, bisan daghan, usa lamang kalawas, kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Huna-hunaan ninyo ang gibuhat sa mga Israelita. Kadtong nagkaon sa halad sinunog, nakaambit sa pag-alagad sa Dios diha sa halaran. Unsa may buot kong ipasabot? Buot ko bang ipasabot nga may bili ang Dios-Dios o ang pagkaon nga gihalad ngadto sa Dios-Dios? Dili. Ang gipasabot ko mao nga kadtong gihalad diha sa mga paganong halaran, gihalad ngadto sa mga yawa, dili ngadto sa Dios. Dili ko buot nga mahimo kamong kaabin sa mga yawa. Dili kamo makainom sa kupa sa Ginoo ug sa kupa uban sa mga yawa. Dili kamo makakaon diha sa kananan sa Ginoo ug sa kananan sa mga yawa. Hagiton ba nato ang Ginoo aron mga bugho kanato? Nagtuo ba kamo nga kita gamhanan pa kay kaniya? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
kanimo Ginoo. Ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdayeg. Kanimo Ginoo. Ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdayeg. Unsaon ko pagpalos sa Ginoo sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang nahimo kanako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo Ginoo. Ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdayeg. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat. Ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Kanimo Ginoo. Ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdayeg. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Imiyaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ang kahoy nga way sakit dili mamungag way pulos nga bunga. Ni ang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa ka kahoy maila sa iyang bunga. Dili ka makapukpo og igos gikan sa sampinit, ni ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kung unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mauusab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako, Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Ang muduol kanako og mamati sa akong gisulti ug mutuman niini, ipakita ko kaninyo sa unsa siya mahisama. Sama siya sa tao nga nagtukod og balay, nagkalot siya glaom o gipahiluna niya ang sukaranan diha ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba og mihasmag niining balaya, wala kini matayog kay maayo man nga pagkatukod.
Apan ang tao nga namati sa akong gisulti ug dili motuman niini mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan kini dayon ug hingpit ang pagkagunob sa maong balay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa kadako sa uwan gahapon dinhis atong dapit, wa ko kaadto syudad na unta ko'y apilan dito nga usa ka event. Kay di naman makalusot ang sakyanan, di nakalusot ka ng awas ng sapa di Aloyo SM. Yan na pagyug kuno yung mga balay nga anod tungod sa kadako sa baha. Nga ang balay nga naanod kadto rasang naaduol sa sapa. Nga magmaanod kadto akas bungtod ang baha di ara mas ubos. So mo na ang kahimtang sa pasumbingay nga gibutang ni Kristo karon nga kining tao nga maayo maayo sa sukaranan. Ang taong dautan mabaw og taphaw ang sukaranan niya. Ang resulta sa may mahitabo ang atong kinabuhi magsige lang og paling-paling, anod-anod ba, wa tay lig-on nga baruganan nga kana gyud bang dili matumba bisan pag-unsaon pag kanini ang hasmag sa mga pagsulay. Muna nga daghan sa ato karong mga kaigsuonan bisan labi na dinhi sa atong nasod, gitawag nato silag mga balimbing. Ano bang ang baruganan paling-paling ba? Depende las pabor. Ngay usahay ari diri aring dapita, sunod na sad diyan na sa diri ang prinsipyo. Mao na ang challenges. Kamo, kumusta man mo? Ligon mo o huyang? Sige mangyun mog simba dinhi. Ako sige sa kog misa. May tingali atong pangutanon og dili bata huyang. Di ra ba kuno na makita sa atong purma matud pa ni Kristo. Anha na mapamatud-an sa atong binuhatan. Nagsugod siya diri og hisgot og kahoy. Ang kahoy magdepende gina sa iyang nature ang mugawas nga bunga. Kung bayabas ang kahoy, bayabas po nagbunga. Kung ang kahoy saging, kahoy ba ng saging? Tanom, no? Lubi, kahoy ng lubi. Lubi. Di gina mamungag mangga ang lubi. Mangga sa di sana mamungag lubi. So, matud pa ni Kristo, unsa may atong basihanan, ang atong kasing-kasing. Kung ang kasing-kasing nato gisudlan og maayo, maayo sad ang mugawas sa atong mga pulong og mga buhat. Kung ang atong kasing-kasing gisudlag dautan, dautan sad ang manggawas sa atong pulong og buhat. Ilingi ay mong tupad na kumusta imong kasing-kasing, dautan o maayo? Ay di lagi na makitas gisulob lagi, di mo na pasabot nga ako ga ani balaan kay ignaong di apagi diri sa altar. Why siguro ni ay porting daghana giyawa ani sods kasing-kasing. Labaw na mo diha, galingkod-lingkod lang. Di ba? Ayaw gyud siguro Unya, unsa may mahitabo? Unsa may mga buhat sa mga taong dunay maayo nga kasing-kasing magsimba sa Ginoo. Kay kani manggong Ginoo maura ni ang bugtong maayo. Matud pa ni Kristo, way laing maayo gawas sa Ginoo. That is another name of God, good. God is sa tayo sumpay na? Lagi. Niya mutubag sa dayon, all the time. Niya nasa yun, all the time. May lamumuyaw-yaw na.
May kayo tubag-tubag, kana, mga prayer meeting, may singgit-singgit pa. God is good all the time, God is good. Pero ini resulta, wa mo simbas Ginoo. Hain man mo simba, tuas iyang naong. Ang iyang naong mo good. Mo na kiskis gyus kilay na panindot gyus naong. Ako good. God is good. Mo'y naghimo ng imong naong. Simbaha ang Ginoo, dawata imong naong. Ana? Simbaha ang Ginoo, dawata ang gibuhat sa Ginoo. Sama ng imong bana, imong asawa, dawata. Ay pagsigyaw-yaw, hinimo nas Ginoo, God is good. Sa to pa, good sa nang iyang gibuhat. Ang kanya ni suyop naman ni Pader. Bahala na, pangitaa diha ang good. Di ba? Pero nga jud kay Ginoo, kakita jud ka sa goodness anang imong nakita ron nga bana, anak, silingan, naa maginay goodness. Bisan gani ka ng mga kriminal, naa magina sila goodness good. Panalitan, ingka pertikusugang mo patay ang nagtao pa din, karon daghan na kayong ipangpatay. Aron ganing bag-o, diha na sa gipatay. Hainton dapita diha. Oh, may bahak. Oh, diyan na sa gipatay. Animal kay ito pa din, kay nipatay. Suway, pakig-istorya. Kadto bang nipatay ba? Di ba makain ko? Bitaw sa no, kung ako pasay na sa iyang sitwasyon, basig mo patay sa ko. Gana bang, pero ako mingon nga mo appreciate ng mga kriminal, pero pangitaa ang maayo. Nga naman, kay naam na Ginoo diha. Mo na nang ingon ni Kristo. Kung ang imong kasing-kasing maayo, ang imo sang mata, ang imong dunggan, ang imong hunahuna, maayo sad na siya. Magsige nagpangitag maayo, dali sad nang makakitag maayo. Kano lingi ako na imong tupad. Ay lagsultihi. Unsa may makita nimo, ang maayo o ang apan? Sige, testingi. Imong anak iguli ros inyo, guwa din hing imong anak. Tanawang imong anak, unsa may una gid nimong makita, labi nagpag-uli nimo, naghigda pa, wa pa mo mata, unsa man dayo imong makita? No, kana. Nigadto nimo sa imong opisina, igtrabaho nimo, igtan-aw nimo sa imong supervisor nga magsigig pangasaba, magsigig yaw-yaw, unsa man dayo imong makita, inigsod niya. Inigsod sa pari diri sa altar nya ni simba ka, ikakita nimo sa pari, unsa man dayo imong makita, ang maayo o ang apan? Na depende kina nya. Mao na ang giingon ni Kristo, unsaon man nato pagkahimong maayo? Ingon siya, ang naminaw og nagtuman sa akong mga pulong. Ang naminaw og nagtuman sa akong mga pulong. Mauna siya ligon. So unsaon pagnindot atong kasing-kasing? Paminaw og tuman sa pulong sa Ginoo. Pananglitan ang giingon sa unang pagbasa, nga tungod kay nikaon ta sa usa ka pan, kanang pan nga atong gikaon og kanang bino nga gikonsagrahan nga atong giinom, mao kana siya ang lawas og dugo ni Kristo. Ug tungod kay nikaon man tag usa lang ka klases pagkaon, nahimo sa tangkauban sa lawas ni Kristo. Sige. Huna-huna ako na. Mituo ka na o dili? Mituo ka o wa? Hinayag tingog. Nituo o wa? O niya kung nituo ka, unsa man, mupalit kag slat, dili? O ka na. Dili ay, og nituo ka, mutuo ka nga kanang imong kauban diha og katong tuwa dito sa katilingban, usarata. Og mutuo ta, di ta kaakog libak nila, di ta kaakog daot, di ta kaako pagsalikway, kay kauban man na nato, usara man na, ing kadautan man pader, diha dapita mo gawas ang imong maayong, ang imong kaayo,
kung atubango na kagdautan mo tong ingong Kristo inigbaha na dautan man ginang baha diha makita unsa ka kakalig-on kung dasmaga na ka sa pagsulay. Kana bang libakon ka nahigugma gyapon kas galibak nimo? Kana bang dagmalan ka physically, tamparuson ka, magpatamparos lang ka matud pang Kristo? Kana bang patyon ka pero magpakamatay lang ka? Lay down your life for your friend. Ya, buhat mo na. Uy. Og lisod na. Og lisod mo na pagbuhat, pasabot, wa di ay ka maminaw, di sad ka ganahang mubuhat sa pulong sa Ginoo. Nya, tungod kay ang Ginoo maura may maayo, ang iyang pulong makapahimo sad natong maayo kun ato siyang tumanon. Pero matod pa ni Kristo, kung di niyo tumanon, mura mo buang-buang. Buang-buang. Unsa man ang buang-buang? Kanang buang. Unsa man na? Di man ka buang. Buang-buang raman ka. Unsa man ang buang? Kanang mag-usab-usab ang iyang timpla. Usahay magsulob og sinina, sunod maghubo na sad. Usahay mukatawa, igataw-tawran, muhilak na sad. Usahay maglingkod, nga di gyud batarog. Usahay magsigig lakaw, piting layo ah. Nya usahay sad maglingkod ra gyud. Mag-usab-usab dili bitaw igo sa panginahanglan. Kay ngano man, buang man. Ni kano, lingay mo tupad. Naon sa man ka, tarong ka o buang? Ano bang inigsimba dinhi, tarong kaayo? Inigulis balay, gayaw-yaw na. Atod pa din ni San Pablo sa unang pagbasa, ayaw magsimba si Yawa. Ayaw ninyo dada ang yawa sa inyong kinabuhi. Kontra na natong yawa, dada ninyo ang Ginoo. Nya kisa man ang yawa dinhis kalibutan. Una, ang kwarta. Kana yung kwarta mo ginay unang yawa. Mahigugma dagita ng kwarta, mag-away kita. Kining gubat karon sa kalibutan. Kining gitawag nila krisis sa kalibutan. Di man ni tinuod. Ang krisis sa kalibutan, di tinuod. Nga naman, wa man magkuwang ang atong pagkaon, ang kwarta, ang mga infrastructures, wa magkuwang, kana lang puy-anan. Krisis detas puy-anan, tungod lang kay daghan dihang way balay. Kadaghang mga condominium units diha, nga way mga sud. Di ba? Krisis detas yuta, tungod kay naidaghang way mga yuta, nahimong mga squatters, pagkadako sa yuta nga wap ay gapuyo, krisis di ay na. Krisis tas bugas, pagkadaghang budiga diha, nagatumpi ang bugas, bisan diha sa mga sari-sari store, bisan diha ganis mga supermarket, purting bugas, way na malit, kay way kwarta, kay ngano man, ang makakaunra kadturang naay kwarta. Ang kwarta nay magbuot kinsay dunay balay, kinsay dunay yuta, kinsay dunay pagkaon, kinsay dunay edukasyon. Ang kwarta mo igabuot, gisukod ang tanan sa kwarta, bisan ganis pagminyo, pagpakasal, gisukod sa kwarta, pagpabunyag, gisukod sa kwarta. Ang pagkamatay ra gyud moy wa masukod sa kwarta. Mamatay ka bisag dato ka, mamatay ka bisag wa kay kwarta. Ligingay mong tupad. Na kumusta man, nahigugma kas kwarta? Salamat sa atong mga igsuon nga wa mahigugma sa kwarta, unya mipalit sa atong slots. Congratulations nila. Atong pakpakan sila tanan. Kamu apil na mo ana, ako apil sa ko kay nipalit mo sa kong slot. Kamura di ay mahigugma Ginoo. Una ang ato rong dopes na natay halin nga 4,475 na apay 50,525 ka slots. Nya sa atong Big ato man tong gipadayog baligya, katubang birthday ni Mama Mary ba? Naaman ta ato'y 2,000 ka slots nga kanang tag 300 per slot. Supposed to be ato ratong pizza 8 nya gipadayon nato hangtod karon. So nanatay halin nga 1,859
141 ka slots na lang ang nahibilin. O usab na sa tagpakpak nila. Salamat. Nahihinay lang taan eh. Ayaw na higugma ang kwarta. Unsaon man na, ipanghatag, ipaambit. Una, nganhi sa simbahan. Kay ang simbahan mauman ang katilingban sa katawhan nga nanginahanglan ug na nagampo. Ikaduha, sa imong mga silingan nga dili manimba. Kato, tagaha ito. Kanang mga manuyupay, kanang kawatan, imong mga silingan, panagain ng kwarta or pamalit o pagkaon para nila. Gamitan ang imong kwarta. Ihatag na sa mga nanginahanglan. So unaha gid diri sa simbahan, kay di aman dinhi ang tingbanan sa mga taong matuohon. Nya sunod dayon imo dayon mga silingan. Nya mao na ang paggamit og kwarta. Ikaduhang Ginoo nato kanang Dios kanig yung atong kaugalingon. Kining atong lawas. Dios gini nato, Ginoo gini nato. Na karon gipropose na sad karon ang divorce. Nawa man na ma-approve sa una, karon gibalik na sa dinis atong nasod kay kita na lang mauiwa maghimog balaod anang divorce. Nganong mag-divorce man ang managtiayon na kinasal kay akong protektahan ang akong lawas kay mamartir ko diha. Di ko gustong mag-antos. Mo ginaidiman sa lawas, pleasure, comfort, convenience, satisfaction, material and emotional satisfaction. Mo gini atong gusto, wa na gani na mahatag likay dayon. Mo nang gipakita ni Kristo nga ang iyang lawas gigamit niya sa pagpakamatay. No. Katapusang lingi, basigwa na nay lawas ikaugma ang imong tupad. Na kumusta man ang imong lawas, mao nay imong Ginoo. Mao nay imong gisunod. Oy. Bantay-bantay mo diha. Tanawa ang imong mga pulong o imong mga buhat. Kung wa ba magsigig sintro sa imong lawas. Kung magpakulor kas imong buhok, unsa man na paras Ginoo o paras lawas. Mangiskis ka ng imong kilay, magpalaygit ka, inom ka ng pills, magpabasiktomy ka, mag same-sex union mo, unsa man na, paras lawas o paras Ginoo? Mangural kas imong balay, igihan kay ka, mangihan na ka ng mga nakautang nimo, unsa man na, para na sa imong lawas o paras Ginoo? Nindog ta. Mga igsuon, ang Dios kanunay nga nag-uban kanato og nanalipod og nag-alima kanatong tanan. Busa malasaligon kitang mudangop kaniya og moingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan nga mamahimo siyang kahayag, alang kanila nga anaa sa kangitngit sa sala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nasod nga nagkabingkil, nga ang kalinaw ni Kristo motuhop sa ilang mga kasing-kasing, ug huna-huna magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong kaugalingong katilingban, nga ipaambit nato ngadto sa uban ang kamahinungdanon sa paglaom sa atong gihambin, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo, nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang kanila nga nanaguna kanato diha sa kamatayon, nga mopahulay na sila sa dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdaygon ka, Diyos, amahang langit nun, lingga sa dapong mga masalay kun, ang panubin nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tabo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magdaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya, diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, mo'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo, diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud nga among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan.
Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang giharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ang sikinsa nga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatud sa buhat sa kinabuhi mo. Isama ka gayud sa usa ka tawong maalamon, nga nagatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato. Bisan sa kusog nga unos, walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarog sa mauntani ni ang kaligon sa pagtuo sa kada tawo. Pangayon ta kini nga grasya gikaniya. Apan ang tawong naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ug wala ipamatuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa tawong nagtukod og balay sa tuyotang huyang, sa kusog nga ulan pagabanlason ug sa hangin pagatumpagon. Pulong ni Kristo ug buhat mo ang haligi sa pagtuo, ang bingi kining grasya nga ginasa niya sa kinabuhi mo.
Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga gahom nga makapahimo natong lig-on batok sa mga yawa o mga kadautan. Unsa may itong buhaton, sige lang gitag paminaw sa pulong sa Ginoo o niya atong buhaton, kinasing-kasing natong buhaton. So salamat sa naminaw sa pulong sa Ginoo nga mitabang sa atong simbahan, sa atong panginahanglan. So ang atong DOPS, Usbonako, nakahalina na tag 4,475 slots, na apay 50,525 slots. So ang teknik ragid nato ani mga igsoon, mo commit ta nga mo palit gid tag slot bisag usa lang kada 3 ka buwan. Unya wa kay ikapalit pamaligya bisag usa lay imong halin kada 3 ka buwan, dako na kay ka na gracias Ginoo. Mo na atong teknik ani. Nya dayon kana na ang salamat sa nitabang sa atong pagsaulog sa birthday ni Mama Mary. Naka-feeding ta sa lain-laing mga eskwelahan dinhi, 5 ka eskwelahan, elementary schools. Nakahimo sa tas atong misa og feeding sa atong Liloan Municipal Jail kagahapon. Uwan ra ba kayo? Niya, nagpasalamat kayo ang mga binilanggo, mga almost 400, mga 400 sila kapin ang mga binilanggo ro nato diha, mga 40 ang female, niya 300 kapin ang male. Lipay kay sila, naka-feel sila nga part day sila sa simbahan. Muna na itong ginahimo kada buwan, karon giatol nato sa birthday ni Mama Mary. So kining atong big MM nga slot ato na ning hunongon karon. Ako lang niyang ihatag ang final nga husay ugmang adlawng Domingo. So mahurot naman kay 141 slots na malay na hibilin. Ato lang ni ingnon mahurot na ni karon. Napamantay kwentahonon ditong gamay. So mahurot na ni ato nang hunongon nya. Salamat kanyong tanan. Pakpakan nato ang namalit, no? Tabang kita sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.